everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Karon nakabuhi na ko sa mga kamot sa mga demonyo. Mangita kong pamaagi nga maluwas ko nga akong anak. Kinahanglang may mutabang kang Prinsesa Histia. So dili pa maimpitar ni Bakunawa ang tulo ka buwan aron sa pagsaksi sa kamatayon sa akong anak. Prinsesa Histia, anak, mubalik ko. Mubalik ko. Munong ko. Layo-layo na ko sa dapit. Ngailan ni mo tangan ni Bertacos. Mupahuway una ko. Gusto kong mo inom og tubig. Apanawa ko'y tubig nga nakita sa palibot. Halapad kayo ang palibot. Wa ko'y nakitang mga bukid o bisan mga dagko o gagmayng bato. Kakutas. Mupahuway lang yun una ko. Kapadili ko magdugay. Kinahanglang makapangayo kong panabang sa kaubanan kong mga sakop ng mga hari ni Zeus. Ay, atabihanis na nairing ni mo din hidong ay. Nagatog man eh. At bukal na. Bukal ba mayong hagok ni nairing oh. Nairing. Mura magkalunurag usa ka sa pangmais binlod. Bisig ako nang gipukaw og maayo, padayon gyapon katog piting hagok ka. Hoy, saan na to ni? Ato lang siyang ibilin, taywasay. Onsa! O niya makitaan si nanay ni mo mga daotang binuhat dong. Ha? Na malapan ni nanay ni mo irang sa mga bangis nga mga mananap o ka mga bangis nga mga immortal dong. Mga bangis biya na sila. Kaliwat na sila. Kaliwat ng bangis garing. Ay! Nang Lord Spiritan! Na, okay na to. At ito si Ila ka, Sir Daki, nang! Ay, nang! Mangita tao mga dagko mga bato, taywasay. Kau kag ba to? No, dili. Mangita ta. Sige, pagdali. Aron mahumandayon ta sa atong tuyo. Diha sa sud ni anang higanting kalabirang naong. Sige na, dali na taywasay. Kay onjab na itong toyo din dihadong luminos, ha? Tingaling matrap ta sa sod, anang higanting kalabirang naong. Tingaling malumos, tas utok anang kalabirang naong dong. Langan nang nabat man ko din Wala, ang akong nainamdaman, natog man ka. Ay! Hay! Lalalalalala, iring nga, itong iring, mauna di ay, naglakaw ang itong iring, og naglutaw. Ayaw ko kinuha. Nabali naman ako magtatay mga oras. Ano ako magtatay? Tupe! Lako na ako mong iringa ka. Daday, bawa! Ayaw. Agay. Wana. Samad na yun ko. Agay! Alam, lakot ka taas sa imuhag tango. Ano ba ka na ka? Ayaw ba? Gugulitan ko ni iyang leong. Ano dili siya kamaang tangwe? Oy, Iring! Kadugay di mo ni mata, ay! Mata lang dihaday! Aro kuyog ka namon tong luminos! Hoy, Iring! Dong! Tay, Kapay ka! natapok ko na ang mga dagko-dagkong bato, taywasay. Igo-igo nang mataguan na to ni. Mataguan na to sa nairang.
Basin og dili gid siya gusto nga mukuyog na to. Oh, sige. Kaya wa magid siya mata sa imong pagpukaw. Sige, sige. Bitaw, artistahon, bitan niya akong asawang luspad ug wait. Oy. Hala. Kay, Kabantay kining nanay irang nimo dong luminos. tuod, Awa, puti. kaputi na sa iyang wait. Nilagom ang Ha? tabon-tabon si mga mata. Ireng. Kaluspad din na nairang. Gusto siyang mupaag sa akong liaw. Ay, unsa man datang iringa ka? Ungo ka? Ha? Ungo ka ba? Gusto ko niyong lapaon. O imong sayo po ng akong dugo. Uy, ungo yun kang iringa ka. Abang iringa ito! Adadadahin mo ipakto! Nagkamaw! Uy, nawan, napatay ng irang ini. Patay lang ko, hele! Nilagom sila nairang. Nay, nairang. Dairang. Nairang. Nay. Patay na. Dahil ako biyahe, day! Kung mamatay ka, sulti na! Sulti mapagamatay ka, kung kalit-kalit biya! Bungol ka. Be, paslakan ko yung babay ng apali, be. Ay, day. Ay! Dulitan ko inindunggan ni mo, be, sa akong baba, be. Nairang. Be, Nay. nanay. Dairing! Mata, Dairing! Ingon ang siya. Sa nawa na gindang akong kasagwa na. Ay mapatay naman ka ako ay ninining banbanon ngering. Dairing! Mata, Day! May nagtawag na ka? Manakot na kakakusap sa pulong sa hagin. Hala! Da! Matalagig ka! Ala! Day! Kakapoy! Ala! Nay. Nairang. Ano sa Sige mansa? na. Ikaw si imong ilong oh. Ikaw ning apali sa imong ilong oh. Ibagin. Samot ko na Di ko Ibagin. ginawa Para, na mo aron, mabalikan ka sa panimot. Ibagin ning apali sa imong ilong oh. Napapadapli ng apalyan niya mo kabaho mo ng apalyan. Dang, gibog na kong banbanon nga iring Lakuyawa day dinedong ay, patso naman day ko dinig damgo. Unsa man din dapita dong lumitaws. Anong doon na may iring nga banbanon sa akong damgo. Simuta. O buot siyang musayap sa akong duga. Simot ining apali day. Mas kaya pa na ko anak ron. Ay, usay husto dong luminos. Ngano di ay? Dili ta anging matug din dapita. Ha? Tuon kay makatug. Patyon pinaagi sa damgo. Oh. Onsa! Mao kini ang lugar sa Urom. Uy, Mao nga bisag duka na kayo ta. Dili ta anging matug. Baba. Dili og dili gyud. Masay! Action kog duka. Dakwag pamuy. Action kog duka. Ayaw tay. Ayaw. Ayaw tay. Ayaw gyud pagkatug. Hoy. Ayaw yung Daka pagkatog. ka. Kay patyon ka sa iring bambanon say. Nakasay. Suyupon ang imong nubusay. Ungo nga iring. Ang mukilaw ni mo dito panahon sa imong damgaw. Dili na ko kapuganda irang. Ha? Duka na kay ko. Katalgon ko day. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.